Sugod na karong Abril 1 ang online basketball training camp sa alas 8 sa buntag diha sa Cebu Eastern College kon CEC Gym sa Subo. Mudangat ang first level ug usa ka buwan nga himuon matag Lunes hangtod sa Biyernes gikan sa alas 8 hangtod sa alas 11 sa buntag. Ang kanhi PBA mainstay ug kanhi RPT member nga si Mark Anthony Talio mo'y training director sa maong camp nga magtudlo sa basic training sa pagdribble, pagdepensa, pag-itsa, pagpasa ug uban pa. Alang sa dugang detalye, mahimo mo contact sa 0915-4294-695 o 0923-400-1318. Kini si Maris Puyo para sa Balitang Sport.